Mahinumdom pa ko sa among professor sa mathematics. Nighatag niya namog problem nga lisod kaayong solbon. Maingon dayon mi, "Lisura ana, sir oy." Siya, ang solusyon ana naa ra man diha. Kanang math ba, kana mga equation equation, eh, tan-aw nimo porte lisura, eh, naa ra diha ang solusyon. Mao sa na ang dinhi sa kalibutan, naa man tay mga kasakit, no? Naa ba moy mga kasakit ron diha na ano? Gilingi imong tupad ing na nalipay ra ka ng imong naong. Ah, ginagmay ra kay ng butang, naa ra gyud na sa imong naong. Usahay ang imong kasakit, usahay naas naong sa imong tupad, usahay naas ilang binuhatan, sa ilang sinultihan, usahay na ang imong kasakit sa Facebook, naa sa YouTube, naa sa social media, kay gibas na ka diha. Pero ang solusyon aron malipay ta, unsa man? Puy-i ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, kay ang gingharian sa Dios nia nas kalibutan nya. Kanang gingharian sa Dios, mao na siya ang kalipay nga way katapusan nga nias kalibutan. Kana bitang giingon ni Kristo, kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan, kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Pero nia na sa kalibutan, dili ang kalibutan mo'y naghatag ana, kung dili ang Ginoo. Karong adlaw, gipasidunggan pod sa atong simbahan o sa atong katilingban, World Day of Grandparents and the Elderly. Ah, happy Grandparents Day. Ingna imong tupad, "Happy Grandparents Day." Pero kani lisod-lisod ni inong happy. Happy mga tiguang. Happy elderly man, elderly. Ah, malipayong katigulangon. Ah, lisura na malipay kag tiguang na magiuban moingon, "Nganli lang kog kawatan, ay la jud ko nganlig tiguang." Pero kung gusto kang malipay, naa sa imong pagkatiguang ang kalipay, basta sa imong pagkatiguang kamao kang mupuyo sa gingharian sa Dios. Kay naa man ang gingharian sa Dios, naglukop naman is kalibutan, puyo lang diha. Paras nako pagkapari, usay magmahay-mahay man ko. Sus, ngano man gyung nagpari ko, wa jud ko'y kuyog, ana. Way magmahal nako. Mulikay ang mga tao nako, hasta ganis kolekta, gamay na lang kayong kolekta, ana. Magmahay-mahay ba? Mura na lang kog nalimtan sa obispo, sige na lang kog assign ingon ani, ngano man ang uban, hayahay kayo. Ako, bati kay kog assignment, mga usay ingon ana mi. Pero ang tinuod nga kalipay naa ra sa diha kung akong mapuy-an ang kinabuhi diha sa gingharian sa Dios niining akong kahimtang nga pagkapari. Kamong mga bana, sige mog mahay-mahay ang inyong asawa nganong nasayop mog pili. Kay imo ra man ang gitukhang nya nahinayak na lang hinuoy, gasuka-suka man sad. So mao nang nahinayak ka. Na ay daghan diya mga kuan, mga bana, sus, arang-arang tatugnaong tong usay ang kan punta man kuan. Mao sagoy magsigig baiid gud. Pero ang tinuod nga kalipay, kay bana naman ka, basta kinasal na mo, naa diha. Naa sa diha ang imong pagkabana, naa diha ang kingdom of God. Pero ay mo kabalaka, mga bana, kay daghan sa kayong mga asawang gamahay, nganong nahinayak silag minyo ninyo, mga bana. Oh, magsigig ingaw na pastilan ug wa lang gyud ko ani binuangi ning animal. Di pa lang gyud uwaw. Lamian na gyung biyaan ani. Naam tatoy nanguyab nako, mato nako sugtang arang-arang, sus, ug dito patingali ko ato, murag malipayon unta ko ron. Sus, kani gyud napuntahan nako. Ngana no? Nay daghan ay. Gikan no lingi ay mong tupad, inawa ka magmahay ron sa imong naminyuan. Ingna ba, wa ba ka nagmahay? Ah, ang uban wa gyud mulingi sa dugay na kung nara man sa siyang tupad yang naminyuan, wa gyud mulingi. Pero ang tinuod nga kalipay naa ra sa diha kanang imorong kahimtang naa diha, kay naa ra sa diha ang gingharian sa Dios. Naa diha ang kalipay nga dili ikahatag niining kalibutana. Mao nay nakanindot na karon unsaon man aron kanunay tang makapuyo sa gingharian sa Dios. Mao ni dinhi ang atong parabol kaning pagtanom nga matod pa diri, ang gitanom niya sa tag-iya sa uma mga maayong binhi, trigo, pero naay kaaway nga misabod og sagbot nya. Ningon dayon ang mga sulugoon nya, "Sir, ato ning ibton?" Ingon dayon ang tag-iya, "Ayaw lang, tuguti lang na nga magtubo na sila, kay doon na may panahon sa pag-ani." Kana bang anihon na ba? Inig-ani na ang trigo adto sa kana ganing kamalig, ang mga sagbot asa ito sunogon, sunogon. Na unsa man unsay pasabot ani sa atong kinabuhi nga ang tinuod ang tao nga malipayon nga makapuyo sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, kanang tao nga kamaong magpabiling buutan taliwala sa mga buangon? Kana bang kamaong mohigugma og mga buangon, mga sagbot man na kanang mga buangon niya? Kung buutan kang tinuod di ay makapamunga ra gyud ka bisan pag naay mga sagbot nga misagol nimo. Magpabilin ra gyud kang buutan bisan pag naay mga buangon sa imong palibot or kuyog nimo. Kana mo'y tinuod nga buutan nya. Musta man mo? Kamao ba mong mohigugmag buangon, ha? Kinsa dinhi ang mo-claim, "Pader, ako buutan"? Taas ang kamot. Naay duha ka buok ni ana o nya ning ox-os lang sa dayon. Sa ato pa pulos-pulos gyud mo sagbot, no? Ah, kana di na gyud mo malipay ana, mga sunugonon gyud ay mo. Nganong di man mo nanimbagod mo, di mo buutan? Yausbon ako ha, basig kanang be truthful. Kinsa dinhi ang mo claim nga siya buutan? Tas kamot. Ay. Ah, tulo ra gyapon ka buok. Kinsa dinhi ang mo claim nga, "Ako, pader, sagbot, buangon ko"? Tas kamot. Oh, naay ni aksyon-aksyon ana, mga 6 ka buok. Kamong uban unsa man day mo, bato? Dias uma naam sa nay bato. Ah, mga bato siguro mo kay wa man mo kibaw unsa man ka, buangon ka. Kay bawo jud ka na. Pero nahibaw ko nganong wa mo moisa. Nga naman? Kay ang imong kinabuhi karon usahay buotan, usahay buangon, no? Nay usahay buotan ka inigmata, nya buangon na ka inig kataud-tawran. Buotan ka inig simba, inig humas misa, hasta pari imo panggilibak. Munay crisis karon nato. Ako buotan kayo kung magsulob og ingon ani, pero inig hukas ani wa mo kaybaw unsa ni kasalbahis. Kanang na nagsulob diri kana ana, kanang brunda-brunda. Purti pang practice ni lagbasa. Iya, tanawa. Awa niya na inig human, di ba na sa mga eskina magsigig libak. Muna crisis na to. Apil na nang nasa taas ay kanang sigig kuan niya, kanang kanta. Ana-ana pa, hunat-hunat gid, buising-buising, aron kuno nindot paminaw. Pero sos, nabatasan ana, mutlang. Ingon gina mga ginikanan kana, di gina masugo. Mga tapulan kay tanan. Nya unsa may pasabot ani? Nga ang tinuod di ay Nga gingharian sa Dios nia sa atong kasing-kasing, nia dinhi. Ang kana diayng pagdungag tubo sa buutan ug sa buangon, nia diay na nato. Mao na ingon si Kristo, "Ayaw ibta kay maapil man ang trigo." Pasabot og imong patyon ang dautan sa usa ka tawo, naa man diha ang dautan ug ang maayo, ug patyon nimo ang dautan, maapil gyud ang maayo kay usa ra man na ka tawo. Pasabot unsa man? Dawata ang imong kahuyangan, dawata nga ikaw makasasala. Mao ni giingon nga pagkamapaubsanon. So kanang paghigugmag dautan, mao din na ang pagdawat nga kita managsama ra, dautan, makasasala, mga limitado, mga huyang. Magdinawatay ta ana. Sige, lingay mong tupad. Tagalogi kuno gamay na tanggap kita. Ing na lang, tanggap na kita. Ah, ana ba? Kibaw na siya kung sa meaning ana. Magdinawatay ba? Dili ta magtinulisukay kay kanang imong gitulisok nga kunuhay buutan o di dautan, nasa na'y panahon nga mabuutan na siya. Nya ikaw sang nanulisok, sa imo palang pagtulisok ug sa imong pagpangasaba, nahimo na kang dautan, nahimo na kang sagbot. Ang imong nanggawa sa imong baba, ang naa sa imong hunahuna, sagbot, hugaw. Di ba? Para na kung maghunahuna ka sa imong bana nga didto siyang kabit or imong asawa to sa iyang kabit, maglagot ka. Unsa maroy na sa imong hunahuna? Sagbot. Nya kadto sa sila didto, sagbot. Pero wap a maibot. Nya imo tong pugson, imong ibton na mga ibot ang tanan. Imo tong kasaban ni kabot, moingon ka, buwag na, betig di ka buwag giti ka. Awa na nangaibot na ang inyong relasyon. Ana na siya. Sagbot. So, unsa may buhaton sa asawa or sa bana, kung tuwa ang imong banas kabit, ayaw butangig sagbot ang imong hunahuna. Unsa may imong ibutang? Pasaylo, pagantos, paghigugma. Sige, butang ang imong hunahuna, bisan pag nagisi ang akong kasing-kasing sa kasakit nining imong pagbudhi, dili mausab kining akong pagbati. Hangtod matapos ang kinabuhi, higugmaon tikang animala ka. Ana. So, ana na siya. Kanindot ana. Aron inig uli na niya, kondisyon na ka. Kani siya di magini ang ayang higugmaon, lami magini siyang patyon, pero na kondisyon na nimo, dawaton ko ni. Total, doon na magi panahon nga buwagon mi ani. Unsa may inyong kanus-aman mo buwagon? Sa kamatayon. Mao na ang ting-ani. Anihon rata. Kanang ting-ani, galabo na ang mga trigo. Patyon na ba? Patyon. Hastang mga sagbot, patyon. Ting-ani na siya. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing na anihon ra ka. Ha? Anihon ra nang naong nimo. Magsige kag kis-kis-kis nang imong kilay, anihonon ra gyapon na. Hapit na anihon ay na lang diha pagsigig ka problema na imong kilay, dawata na lang na. Total, sa imong naong dili raman kilay ang imong naong. Kung ang imong kilay dili kay kakontento, ius-us og jutay, basig nindot imong pilok. Nya kung ang imong pilok murag wa gyud sa kakauyon, ius-us og jutay, basig arang-arang ang imong ilong. Nya kay ang imong ilong murag sa giyakas unggoy, wa sa kakauyon, ius-us dire, basig okay ra imong lips. Ah, di ba? Ah, testing ing na kani akong lips ingon ani ra ni, pero hasta pare matintal ani og magkumpiyansa. Oh, magkumpiyansa gyud, matangtang ning sutana. Kana bang ingon ana ba? Nya kung nangimog yung tibok naong, murag di jud ka makontento, ayaw tanaw diha sa external, basig sa interior, no? Maingon ka, "Akong naong ingon ani, dili kayo beautiful, pero my mind and my heart are so beautiful that can attract even God." Huh? Ah, dili mo tuwa na. Ang beauty nga makapadani sa Ginoo sa mga anghel wa sa atong external, kay ngano man bati kay tag naong ikumparar sa mga anghel, bati ra jud kay tag naong. Pero nganong na-attract ang mga anghel nato nga magsige silag sunod-sunod nato, labi na ng atong guardian angel? Kaya ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna, ang atong kalag, maoy ilang gisigihag tan-aw. Beautify your essentials, kay kanang mga essentials sa atong kinabuhi, kanang mga mahinungdanon sa atong kinabuhi, oftentimes dili na makita. Kaning nias gawas, mga aksidente lang ni, accidents ba? Matod pas philosophy, di ba? Ang philosophy, being is composed of accidents and essence. Awasan mo kasabutan. Kanang essence mao nay mo padayon, di na mamatay. Ang accidents, mga wagtang ra na siya. Kanang imong buhok, aksidente ra na nga naa na sa imong o daghan kay diha wa nay buhok, kay aksidente ra man. Kanarong imong tupad, aksidente ra na. Way siguro after this mass maaksidente ra sad na, mawa na na ugma. Oh, si Father Ike Herrera diha man tos Liloan o karon atong petsa 19 wa na ginhawa ana, gihaya na ron. Aksidente ra ning atong pagbarog dinhi og paglingkod. Kaning nagwali karon, aksidente ra ni, dili ni permanente, aksidente ra mo na. Ayaw kaayo dihag kaguol anang aksidente. Tan-awa ang essential, the permanent aspect in you, that is your heart, your soul, your mind. Mo bitan ang dunay mga tao nga maglibog ka ngano maning babae nga gwapa kaayo gasige mag kupot-kupot sa bukton aning laki nga iyang uyab nga purti mang batiag naong. Ngano man kanang bayhana wa na magtan-aw sa hitsura, kay aksidente raman. Ang nakita niya ang essential. Oh. O nang may ka, "Nganong nasipyat man kaday?" Sa wa man ko masipyat, ikaw mao'y nasipyat pagtan-aw. Kay ang imong mata nakasentro sa aksidente, wa magtan-aw sa essential. Ana. Muna ang tanawa jud kuno essential kuno, baby. Ingna kuno ang imong, ingna imong tupad, lingi ako no, ingna nakita nimong essential. Ah. Ang Ginoo mutan-aw na siya sa essential. Kanang mga gwapa kayo, mga nindot kay mga naong, ako ana di kay ko magpailad. Hinoon mututok man ko usahay. Makaingon mo ta, "La, kagwapa." Pero mangutana din ko, "Unsa kanig batasa no? Unsa kanig binuhata no?" Di ba? "Hala, kabatig naong." "Unsa kanig batasa no? Unsa kanig binuhata no?" Kay naa man goy mga tao nga ang naong pang Miss Universe, pero ang batasan makaguba og universe. Lagi. Pero nasay uban nga di gyud angayan ibutang sa universe, pero ang mga kasing-kasing gagilak-gilak daw diamonds. Oh, gilingay imong tupad. Ing na, "Kumusta imong kasing-kasing? Pang Miss Universe o makagubag universe?" Kana derong nahitabuan ng mga tao nga mga gwapo man, mga gwapa kana silang gasigig pinusilay ron, gasigig binumbahay, nangaguba namang universe tungod ana nila. Guba na eh. Kanang gasigig gamit anang abortion, artificial contraceptives, gipangguba naman nila ang mga essential sa atong lawas tungod ana mga chemicals. Pero mga gwapo kay nila, mga gwapa, pero ti ana nilang moatiman og naong, pero giguba nila ang kinabuhi nga mao'y gitungtungan sa atong mga naong. Naka-focus sa accidents ba? Mao na ang essential sa kingdom of God, mao ang tao. Love your neighbor as yourself. Og buangon, pasayloa. Og buutan, sunda. Ana ra. Ang mga santos, buutan, musunod ta nila. Kanang mga drug addicts, kanang manuyupay, mga buangon na, pasayloa. Ing kaunyag patyon ka, Father, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mao na gibuhat ni Jesus. Mao na diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga bisag gamhanan kay ka Ginoo, pero ang imong pamaagi puno sa pagka mapailubon o pagka mapasayloon. Pwede ra gid minimong kuhaon sa usa ka pagpamilok, pero pagkataas sa imong pailob alang kanamo, nangandoy ka nga ang mga tao maghinulsol sa ilang mga sala. Nduta, no? Batasas Ginoo. Nya diri dayon sa atong ikaduhang pagbasa, unsa may gihisgutan diri? Ang Espiritu Santo nia sulod nato aron motabang nato pagampo kay di ta kamaong moampo. Kanindot Dios Ginoo, hastas pagampo tabangan ta niya kay di ta kamaong moampo kay mga buangon ta pulos. Without the Holy Spirit, di ta kamaong moampo. Nya mituaw dayon ta sa atong salmo, Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Ah, kanindot ana. Nagduka mamo diya. Og tungod ani, bisag makasasala ko, gitandog sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga tao sa akong mga wali o sa akong hangyo nga pamalit mog slots. Di ba? O tan-awa, pila na halin na to karon. Ako di man jud ko katuo nga ako ni sa Ginoo ni kay maayo siya og maluluyon kayo. Ang halin nato as of yesterday niabot na og 35,569 ka slots. Oh, pakpak. Napay 40,431 ka slots nga available. Nya ang atong 4 slot challenge nagpadayon na nasad tay nadawat as of yesterday, niabot nag 823 ka 4 slot challenge. So, pakpak yapon. Sayunan ka ning 35,569, mga around 25,000 ni katao ang nagsigig hatag. Di ba? Kapil mo? Ug wa mo kapil, pangapil na. Yang nakaapil na mo, padayon. Kay haron di ta mahimong sagbot. Kay kanang wa gyud mangapil, mga sagbot na sila. Pero ato lang gyapon na silang dawaton. Kanang sigig apil mo na sila mga trigo. So salamat, mga trigo. Og tungod ni ana, dako-dako nag-improvement ang atong construction. Atong tan-awon sa video ang update karon. I Okay, salamat sa atong mga contractors. Ang pasabot lang ana, hapit naman ta magbuhos sa roof deck, pasabot bayranan. Mao ra na siya. Niya makabayad ta ana dili. Basta sige tagpalit og slats, ipaambit ng inyong pagkatrigo, mabayran gina nato. Ya, napay umaabot nga daghan tang mga developments. Ingka nga kadaghan ba na, pader, ang trigo nga maayo magsige ginagpamunga. Muhunong na gani tag pamunga, pasabot sagbot na ta. No? Sige. Manindog na ta mga trigo.